back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Puki! Tanawa ang iyang ipanghayhay. Mga biste ni Paing. Oh, bitaw no? Nga it means to say, dili tinuod nga may bakasyon si Paing. Hala! Nahibaw ng mga tao nga dili tinuod nga may bakasyon si Paing. Tingali! Oy! Naunsa mo, ha? Ngano mo? Hala, gisugat sila ni Naisabel. Muduol ko kamay aron makadungkos ilang... Oh, uy! Hala! Ngano ka? Naunahan kong buboy! As kang maritis kini ako manghudoy. Unsay problema ninyo? Nganong nagsaba-saba mo? Magdoon man ni, ingon man mo nga. Kuan. Ngaunsa man? Ha? Ngaunsa? Oh, di ba? Pagkausa na imong anak sa Bel. Bitaw! Ingon-ingon mong ni bakasyon, pero wadi ay. Bitaw! Kasi wagod taon. Nganong nakaingon man mo nga wa, ha? Bebe, kung di bakasyon pa, nganong iya man ang bestie imong gipanghayhaden, ha? Ay akong gihayhay, kay ako man gilabhan. Mga bulingon man na niyang daan sa wa pa siya mularga. Problema ba gudi ay na? Weh! Jesus! Mga dagway, baya ninyo! Unsa man mo nagdoda mong gilikayan lang ni Paing? Ay, may pahuway sa din taon siya, oy! Kay dili baya lali magsigig atubang ninyong mga naong og kwarta! Dili dalasan mo manarbaho, no? Kay nagsalig dalasan mo sa iyang parafol? Ha! Mga tapulan mong dagko! Manarbaho, boy! Pagbudlaysan mo, ayaw mo pagsalig! Ha! Mga bagagnaong! Uy! Kalain! Kalain suko di ay! Ang puso mo ang puso mo! Saba diha, boy, oy! Pagkalit reaction biya nimo. Naunsa sa ka diha? Ay, Naunsa ka? naminar ako ninyo nang bita na ngay. Ay, nagkasuko nang kay. Doon na ba ako nimo para protektahan ka nang kung magkinaunsa? Wa ba si Paing? Kinsa may mo protektahan nimo nang ha kung unsaon kanila? Oh, Kita na ba yung suod nga silingan nang? Kay siyempre nang atong bahay doon ra baya. Bisan baya mag-away tanang? Pero di ginaikalimod nang. Kita ra yung klarong silingan. O kung magkinaunsa man ang kalibutan, kita ra gyapon ang magtinabangay. oh. Di ba nang? Bilib pa gid ako nimo buboy. Uy! Ay! Hurot na gid ako bilib nimo. Pero siya mo paminaw. May bakasyon gyud si Paing o wa? Wa. Ha? Ano na kayo magana? Dito gaan sinasabel nimo? Wa. Pero klaro kayong naaras Paing sa ila. Gano'n na ka siguro man ka? Tungod ini. Siya, oh, Uy! Oh, ha? Hala! Puto sa lulipap? Oh, lulipap. pagpaingon na akong lakaw. Paingon sa tiwas og pangayhay silang sabil. Natagak ning puto sa lollipop gikan silang bintana. Imong ipasabot nga giit siya na gikan sa sud. Ay lain sa iyang giit sa nagikan sa gawas. Joker man kabiyaw eh. Ako ba ang pasabot ba? What I mean to say ba? May tao sa sud? Lain sa kay nilopadan nga way nag-itsang tao, di ba? Pero Nag-comical skits na mo. Paborito ni Paing ang lollipop, Biya. Wa ka kabantay? Nga sige ra na siya tangag og lollipop? Sige nagsup-sup og lollipop? oh. Pero Unsa si pero biya. iya gyud ilabay sa bintana, ha? Di giniya ilabay sa basurahan? Hugawan ba yun as Paing? Oh, hugaw din as paing. Nga kabantayan ang Paing. Nga daogon naman na nas pahumot. Di pa na siya maligo perme. Ikaw, Buboy ba? Ikaw, kabantay ko nimo. Murag kag nasa tubangan ni Paing Permi. Tinuod mo kuya. Uy,
Uy, uyawam tani mo eh. Si awa gini mo, Buboy, oy. Boy, Oh, Katawanan. i-shut down na ng imong baba, i-shut down. ano shut down? Hilom, i-shut down na. Walang computer ba, i-shut down. Wow. Ha? Boy, hilom na boy. Usahay ba, magduda ba ya ko nimo boy? Nga naman. Kung tinuod ba kang lalaki o dili? Twang. Ay, paita. Maayo gani kay nakalusot ra ko. Maayo gani ang ako na ding hinayhay ang ilang gibasihan. Kanong nagtuo silang dili tinuod nga di bakasyon ka. Mga way uwaw ginang mga tawhan na bada. Sa tinuod lang no, paing. Gisamuka na baya gid kaayo ko. Labad sa unang mga tawhana, oy. Dili na ko ganahan magpakitag tao. Kay pangitaan dayon ko nimo. Usahay, makaingon na lang ko nga may pagmuundang na lang ka, oy. Ah, ha? Undang na lang anay imong pagpanambal, oy, paing. Ma! Undangan na lang na, oy, paing. Di pwede, ma. Ay nganong dili man pwede, ha? Pagnegosyo na lang, samtang naa pa kay kwartang ikapuhunan. Kay mahurot na lang unya na imong kwarta sigig parafol. Na, mauna ra ba na giatangan kanunay sa mga tao? Aw, undangon ko na akong parafol. Akong ingno ng mga tao, nga mauni pagbuot sa anghel. Paminaw na mo. Iya man kong nakita nga nagsalig na lang mo, ha? Nagsige na lang mo pamasin nga makadaog. Ang iyang kabulahanan nga gihatag, inyo nang gihimong sugal. Mo na hinungdan nga nung iya nang gipaundang ang parafol. Kay imbis nga makapahimo unta ni ninyong bulahan, nahimo naman hinuon mong mga tapulan. Mao nga sukad karong adlaw, ha? Balik na tas ordinaryo na tong pagtambal, inubanan sa atong pagampo. Aba, wa na'y mahitabo nga parafol. Asaman mo, ha? Balik mo. Wa pa ko mahuman. Balik mo. Paing, asa mo itong mga tao? Kanong nalakaw man to sila? Abi ba na kog manambal ka karon? Nang lakaw sila, ma. Pagkahibaw nga, wa na'y parafol. Oo, Hala. Boy? Boy, igulit sa ko ini, be. Oh. Buboy! Kaya! Ano man ka, oy? Saan ba sa nang gili-li ni mo diha? Kadugayan ka ng liog ni mo, maparehas ka nag-giraffe. Ha? Nakabantay na ba ko kami sugod na nagtaas? Grabe sa mo, kuya. Unsa naman sa imong gili-li diha? Giwag-outan si Paing sa mga tao. Mao ba? Asa ba? Asa ba? Tawa. Hey, sabar niya! Otro sa kang chismoso. Wa pa lagi tao. Nanglakaw na lagi. Ubag ko sa nanood silang Paing og silang sabil. Di tingali manambal si Paing. Gipalakaw tingali niyang mga tao, maunang naglakaw. Ambot sad. Pero murag nagyaw-yaw man tong mga tao. Basig nagyaw-yaw lagi sila. Kay, gipapauli sila. Aw, hinuon. Basin maosad. Hi mo. Oh, Wow! wow. Nagmotor na lagi ka, Biya. Gwapo ha, guni mong motor, biya. Wow. Ay, babae sa niya ako motor, Buboy, no? Ah, Kita kang pink na. babae din ha. Laki magugtingog. Bitaw, isog yung babae din ha. Kay mo, do. Bitaw eh. Naamis namin sa mong motor. Ang ngayon di ka magmotor, good. Asti ka tanaw mo na kayo kung gwapog motor. Pero babae day. Sorry. Nye. Barato naman niya ako motor, good. Di man ni pareho sa inyo. Galing lang kay inyong gibaligya. Sayang kaayo. Wa ba na mo gibaligya? Bitaw, naraman sa sod. Ha? Abi na ko kinyong gibaligya. Kaya wa naman gyud ko makabantay nga inyong gigamit. Wa naman yun naman gigamit. Nga naman? Maguba niya.
Katawa mo. Nga nagkatawa mga. Binuang man na. Ay mao day. Wait Dili lang, lang good. Joy. Tinuod bitaw biya. Bisag imo bang tanaw sa sudo? Wala, sure mo ha? Pag sure, uy. Lo, abi kini katawa mi. Nagtuo ka nga nagbinuang rabi. Tinuod. Hoy, nausa mo. Madawat man gud ang motor kung di gamiton. Di manggod. Di ka mo toy mo. Napangutan na pa na ng driver og motor, oh. Di, pangutan na. Di, ko mo to. Ting ano? Nga ano mali ka nang naas mga tindahan og motor ha? Nga dugay na lang gidisplay. Wa ra man lagi na maunsa. Oh. Oh, la. Oh. sila Wa ka to- tingog no. we. Tinuod magud akong gisulti. Oh, parehas magud na sila sa ubang sakyanan, maguba gid kun di gamiton. Nga ano lagi ng ubang mga sakyanan din ha. Wa man lagi na maguba. Nga gidisplay na des tindahan. Tumaga una. Sira dong bagog. Sira dong Tabiya. bagog. Oh. Ngano man na biya be. Be. Wa man sila maguba be. Be. Pila naman sa katuig nga gidisplay ra be. Be. Pauli na lang ko eh. Di lang ako musulti sa akong tuyo ninyo. Mga bully mo. Lo, Bia. Balik koy. Bia. Disiri paglakaw. Hoy biya! Imong motor, imong gibiyaan! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!